Sugod karong adlaw gipaubos og balik sa mas higpit nga quarantine protocol sa Dumaguete City. Human subli niya gipaubos ang dakbayan sa MECQ. Lokal gamhanan nanawagan og dugang supply sa COVID vaccines. Si Luan Merondina sa report. Sugod karong adlaw, nagmuntar na og upat ka mga quarantine control points sa mga boundaries sa Dumaguete City. Human ipaubos ang lalawigan sa MECQ kon Modified Enhanced Community Quarantine. Sa data nga nahipo sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases sa Dumaguete City, karong adlaw lang adunay nadugang nga usa ka gatos ka mga bag-ong kaso. Sa kinatibukan, moabot na sa 1,799 ang total cases sa COVID-19. 1,164 niini nangaayo na. 577 usab ang active cases, samtang 58 na ang nakalas. Samtang musumada na usab sa 7,039 ang total COVID cases sa lalawigan. 2,991 niini mga active cases. Giangkon sa pangu sa Emergency Operations Center sa Dumaguete City, retired General Ray Lindon Lawas nga kumpiyansa ra ang mga mulupyo sa dakbayan nga mo'y hinungdan sa pagsaka sa kaso. Sugod karong adlaw, ipakatap ang mga health marshal sa dakbayan aron mosusi sa nagkalain-laing dapit sa dakbayan kung napatuman ba ang mga health protocols. Para na to sa una mang tol, wala tayo ay nakatutok sa pagpa-implementar. We are just relying on the police who has other functions and duties. Gihangup usab ni Lawas ang pag-abag ni Andy Berami, Assistant Head sa Lapu-Lapu City Crisis Management Team. Miabot usab karong adlaw si retired Major General Marlo Salazar, Director sa Office of the Civil Defense sa Region 7, aron mutabang sa EOC. Nanawagan karon ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Dumaguete alang sa dugang supply sa bakuna. Sukad gisugdan ang vaccination program, 11,300 pa lang ka mga Sinovac vaccines ang ilang nadawat. Gamay ram gud kayo na inaabot diri pero it's not enough based on the number of population diri sa Dumaguete City nga hopefully we can attain herd community para medyo mapaminusan nato nini ang spread of the virus. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.